Na kaninyo ang Santos kay Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ni ana kaadlawng ipapahulay, miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang pariseo aron mukaon, ug ang mga tawo naniid pag-ayo kaniya. Unya, dihay tao kansang mga bitiis ug mga bukton nang hupong nga miduol kang Hesus. Nangutana si Jesus sa mga magtutudlo sa balaod. Gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlawng ipapahulay? Apan wala sila manubag. Unya, gigunitan o giayo ni Jesus ang tao o gipalakaw. Unya miingon siya kanila, kung usa kaninyo may anak o may baka nga mahulog sa atabay sa adlawng ipapahulay, dili ba ninyo kuhaon kini ni anak gayong adlaw? Apan wala gihapon sila manubag kaniya bahin niini. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maglingkod. Iapil nato, may sa pasalamat alang sa Most Holy Trinity, Divine Mercy, Señor Santo Niño, Sacred Heart of Jesus, Immaculate Heart of Mary, all angels and saints in heaven, para sa proteksyon o mayong panglawas ipamisahan sa Embalsado family. So today, we will be reflecting on some important points related to the Gospel. Sa ating Ebanghelyo karon, anong sayron nga si Kristo giobserbahan, gipanid-an sa mga Pariseo, no, mga Pharisees, giobserbahan siya. Nganuman, kung musupak ba siya sa adlaw nga ipapahulay. Okay, nganuman, sa adlaw ipapahulay, dili ka pwedeng mo trabaho, munay literal gyud nga pagsabot sa mga Hudiyo ni ana. Basta adlaw ganing ipapahulay, mupahulay gyud ka. Kaya kung dili ka mupahulay, nakasala ka, something like that, no? So munay ilang interpretation sa balaod. Ang kang Kristo dili. Alang kang Kristo, panahon sa adlaw ipapahulay, mubuhat ka o maayo outside sa imuhang inadlaw buluhaton. No? Pananlitan ang iyang gihimo sa Ebanghelyo. Wala siya nag-preach, pero nagbuhat siya maayo. Sa may iyahang gihimo, iyahang giayo ang usa ka taong masakiton. In other words, gipalabi ni Kristo nga mubuhat og maayo kaysa balaod. No, kana bitaw giila nato, ginubitaw nato og legalistic attitude. Basta mao'y balaod, mauna gyud na. Bahalag mga matay mo din na, basta kay mo na balaod. Which is dili na mo'y gusto ni Kristo. No, you can set aside sa balaod. Basta ang imog yung unahon, mao ang pagluwas o kinabuhi, pagluwas o kalag. Ana. Dunay balaod sa una pa ha. Dili bunyagan ang anak sa pagtiayon nga walay kasal. Ana. Tubag na ana, magdepende siguro sa lugar. Kung diri sa ayongon, dili ka mo bunyag. Dili ka mo bunyag dinhi kay walay kasal, anto na mo pabunyag sa glipay. Ako silang giingnan ana kay balaod malagi na. Balaod malagi na sa diocese. Pero nitindog jud ko ni isa ko kay namay mapoy mga report pod nga pati aka mga mamunyag ra og kuan sa ayongon. Namunyag ra bisan walay kasal, nitindog ko dito. Kamo diha sa tanhay,
pwede ra mo din ha, kaya wala may aglipay. Pero diri sa ayungon, imong istriktuho ni mga tao, anto na man nagpabunyag si aglipay, kay usok na diri, na ang gigipang mugi, solti-solti lang na, kami pa dir, katulipay man mi, mo simba po may sa aglipay, mo simba po may sa katoliko, nga muray gidangat na to ani, muna gidangat na to ani, well, that is wrong. That is wrong. Mulay giingon ni Kristo nga kinahanglan nga init ka o bugnaw ka. Kaya kung init-init ka, bugnaw-bugnaw ka, isuka ka niya. Buti pa sabot, stick to your religion. Klaro? Klaro na na? So muna siya, buti pa sabot nga, mercy above all legalism. No, dili kay kita mustik sa mga balaon na din ha, balaon na. Balaon ko do niya kay pamalikin man niya na dito sa lipay. Mga hurot. Giis ditindog jud ko ana dito sa among meeting. Dito gisulti gina nako. Og nisikan demotion ang taga Manhuyod, taga Bindoy, taga baka kayong dagan kayong kirindagan kayong naglipay. Tinuod gina ko ana. Ano man, mercy above all legalism. Klaro? Kini pong naghikaw, dili po kuno nila ipasulod o simbahan. Di ko madahan na naghikaw naman gani na, dili pa ginupasulod o di simbahan mo samot ng ka-impirno. Tindog masad ko dito. Gikuan man lagi, amo mang gihisgot-hisgutan. Kaya doon na may akong kaubang mga pari nga, dili, basta kayo naghikog, di na ginapasudlo ng simbahan ko. Tindog na ko. Ay, supak-supak rin yung depende na na. Depende gina. Pero para na ako, entitled ang tanan nga musulod og simbahan. Makasala ka man o dili. As Christians, we are all entitled for a Christian burial. Kaluoy ba? Kaluoy. Karon na pod. Asa makamangitag simbahan nga, kita pa'y mubayad sa, kining kasal ba? Kita pa'y mubayad sa simbahan, wala pa'y bayad sa simbahan, wala pa'y bayad sa munisipyo, ako yung bayad sa munisipyo. O ako pa po mo, ako gihapon, no? Ako gihapon mo moabang sa Buddha. Asa man ang taong kamangitag simbahan nga ingon anak. And the reason for that is mercy. Kaluoy. Imog yung papugsod og pabayad ng mga pobre. Imog yung papugsod og bayad ng mga pobre sa munisipyo. Unya o pa'y pobre na, imo pag ginangkaslon nga na nag-t-shirt rin tao na imong gikasal na nag-ordinaryo sa nina na imong gikasal. Kausara na may tabo silang kinabuhi. Muna gitawag na ito, kaluoy. Kaluoy. No, ano ba? So muna nga, mercy above all. Klaro? Klaro? Muna siya ta. Kristiyanos gani ka. Ang kaluoy maugyo'y pinaka number 1 nga imong batunan. Kinahanglan nga kung Kristiyanos ka, ang naagyod kanimo ang kinaiyang maluluyon. Dili ka gani maluluyon, sa ako nang kinaingon, sige kang gasimba, pero di ka maluluyon, di gapong ka malangi. Asa man ka paingon, purgatorio ka. Nga naman, adto nimo hiusahon ang imong hunahuna. Kanang moingon jud bitaw ka ba sa imong kaugalingon nga sakto gidi ay nga magmaluluyon ta. Nga naman, kinao na purgatorio naman noon ko ani. Adto ka didto maka-realize. Adto ka sa purgatorio maka-realize nga kinahanglan gidi ay kang maluluyon. Ato kas purgatorio. Klaro? Kaya naman, mugunay gikuan ni Kristo. Kung pananglitan og nay mahulog nga baka, nay taong mahulog sa tabay,
hulaton pag yun mo dili na adlong ipapahulay para pero ka nimo tabangon kay musubay jud kas balaod kumadahan mga mamatay na lutaw-lutaw na naugma itabay gud na mo pay pagtabang nimo lutaw-lutaw na ng tao didto muna din na mercy pagkamanluoy. And of course, klaro, dili kita makaingon nga ato gid ang kabubuton na dili ta mabuhat og kaluoy na ulipon lamang kita sa bisan unsang sayop nga butang panalitan maulipon ka sa lapi anak di Ginoo ka makapakitag kaluoy kay naulipon man ka sa lapi umiingon na mo ingon nga tabangi ra gud na o ginao mas ginahawa na kabulo kag unsay itubag uy buyag ano man tawo tabang magkuhana dili na mahimo by giving mercy you are freeing yourself from the slavery of self preservation imong gipalingkawas ang imuhang kaugalingon gikan sa daotang kinaiya. Klaro ba? Sa diha nga imong gitabangan ang imong isig katawo, imong gipagawas ang imong kaugalingon sa imong kinaiyang hako. Klaro ba? Kay ulipon mga anak, kanang kahakog ulipon mga anak, mabitan ang uban nga perting kurapa. Ang uban perting kurapa ng uban. Kaya nga naman, naulipon sa salapi. Bisag dili ilang kwarta, ilang gastuhon, mo gidangat. Klaro ba? Gastuhon magani na dili ilang kwarta. Pahatago na hinuuna nimo, naulipon ba? Kinahanglan nga dili kita magpaulipon sa salapi. Panalitan sa eleksyon. Watay mahimo sa eleksyon. Kaya mga tao na ulipon man sa salapi. So ang mga politiko nagpadaghanay og kwarta. O kinsa daghang kwarta mo ay makadaog. Ingon din. Kasi may nakadaog, pirdi bitanan. Usara gyud nabili namo. Nganuman 50 ra may imong hatag nya ang katong nakadaog 100 man o tan-awa ra. Nagpadaghanay sa kwarta because the people are now kanang gitawag na tuog nahimo silang slave sa kwat sa lapi. Ina ang Pilipino. Ang kuno na lang na nato. Majority of the Filipinos na ulipon na sa salapi. Ganong naulipon man tungod sa kapobrehon. Tungod sa kapobrehon. Kung pobre na ganit ulipon jud ka sa lapi, di ka magpaulipon, patay man ka, gutmon man ka. Pagganong nahitabo man na kay ulipon sa salapi ang mga butante, otro pong naulipon sa salapi ang mga opisyal, nag-iniyahay ratag paningkamot, ang mga butante, naningkamot pong makakwarta sila panahon sa eleksyon, ang mga opisyal, naningkamot pong pagkakwarta panahon pong maglingkod na sila, kaya para panahon sa eleksyon, na po sila ikahatag, o makatigom-tigom po tagamay para sa atua pong negosyo. So, sa may nahitabo, imbis nga kaayuhan sa lungsod mo igitanaw, kaugalingong kaayuhan mao'y gitanaw. And that's the reason nga kitang mga Pilipino usa sa mga kinapobrehan nga tao sa tibuok kalibutan. Mao ba din? Nga naman. Tanawan dito sa Hong Kong, sa Indonesia, Malaysia, pero tingdagan ang helper dito. Di panghulog na ganis hagdan ng ubang helper dito. Dinis ito sultihi ko kung nabay taga Indonesia din nga nagpa-helper sa Pilipino. Wala. Naay taga Malaysia nga naabot diri pa-helper. Wala. Dili man sila pobre kaayo. Kitang Pilipino tungod kay naulipon ta sa salapi, tungod kay ang mga butante na ulipon sa salapi, tungod kay ang mga opisyal, otro pong naulipon sa salapi, nag-iyahay ratag paningkamot ini, ang mga butante naningkamot nga magkakwarta, ang mga opisyal naningkamot pong magkakwarta. Sa may nahitabo,
wala na sa huna-huna ang pagserbisyo sa lungsod, wala na sa huna-huna ang pagserbisyo sa katawhan. Iyahay na lamang tagpaningkamot ini, ug sa mga bulanon pa na idja aho nagulamang ta ini, idja aho. Ug munay hinungdan nga ang Pilipinas usa sa pinakapobre nga tawo sa tibuok kalibutan. Economically, we are very poor. Klaro? Wala kita makalingkawas ni ana. We are slave na himo itang ulipon sa salapi diri sa Pilipinas. Muna'y angay na tong huna-hunaon. No? Nga, manikamot kita, manikamot kita ani nga maka kuantaw niya, and the only hope na lamang para nako ha, simbahan na lang. Kung kita untang taga-simbahan, magpalahi unta ta. Magpalahi unta ta kay kita naman lang may paglaom sa Pilipinas sa atong nasod. Ang taga-simbahan. Daling Katoliko yun. Muguni magkapalambo sa atuang nasod kay kuan man sunod man gid sila sa pagtulunan. Kaluoy mo gid ilaha. Jesus kay otro mahinoong mong pergauna-una gani. Mao magani no gauna-una. Muray gidangan. So muna nga ug sa ato pa na milagro na lamang gid in taon. Maoy makapalgawas ka nato. Dili milagro ka nang magsayaw-sayaw niyo sa na din ha. Santo Niño nga nagsayaw-sayaw ay birhen nga naghilak ng ana. Dili pa na mo milagro. Ang pinaka-milagro nga mahitabo sa tao, mao ang kausaban sa atong kasing-kasing. Mo ba der? Kanang naa din ha. Kanang birhen nga naghilak. Resulta na sa atong mga sala. Dili pa na mo milagro. Ang milagro mao nga human nga nakakita ta sa estatuha sa mahal nga birhen nga naghilak, mausob ang atong kasing-kasing. Naadapit diha ang milagro. Klaro? Ang mahal nga birhen nga naghilak, no, instrumento lamang na alang sa milagro nga mahitabo. Dili pa na mo milagro. Ang milagro mao nga kitang nagdebosyon sa mahal nga birhen nga pirte na tong hilak, pinaghilak ang mahal nga birhen, naghilak og dugo. Wala kung sa kwan. Kanang sa simala, naghilak mo ng birhen ana og dugo. Pero daghan kay mga tao dito nga wala gid mamilagruhi. Sige rag panagkot pero moras gihapon kinaiyaha, wala mo epekto ang paghilak sa mahal nga birhen. Nga naman, walay milagro nga nahitabo kasing-kasing. Kaya ang tinuod nga milagro, matapos himala. Katungod, kita mo atong silida sa himala. Wala ang himala. Ang himala ay nasa puso ng tao. Daw, mo na gisulti ni Nora-Honor. Kaya pala siguro mo kakita ng salidahan. Nora-Honor, award-winning film na siya. Niingon si Nora-Honor, wala ang himala. Ang himala ay nasa puso ng tao. Which is true. Ang tinuod nga himala, kanang nabad ukas imong kinabuhi. Nahimo kang manggihatagon, kanang imong kinaiyang kurap, wala na. Kanang imuhang pagkahangul sa salapi, wala na. Ang naa sa imong kasing-kasing, mauna ang kinaiya ni Kristo. Mauna siya'y tinuod nga milagro. Klaro? Oo na siya. Di kay Milagro Santo Niño. Mag-away na ta ining limos ini kay away na ta si limos kay nagmilagro ang Santo Niño. Uy, wala na nagmilagro. Uy. Ang milagro ana kung di na mo mag-away si limos. Klaro? Muna din ha. Dili na nato dugangan pang istorya na. Muna tinuod milagro ng usam taon ta. Muna gisulti ni Kristo. Mercy above all legalistic attitudes. Kanang ang ka ba? Tabang ka ba? Kwan yun.
Kung yung ka, tamang yung ka. Yan na. So, sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, again, ang pagkahakog is a kind of slavery. Ang pagkahangol is a kind of slavery. So, na slavery, kaulipnan. So, lingkawas kita din ha. Lingkawas kita din ha. Ako, may pagkahakog man ko sa tinud anay lang, but I'm trying to free myself from the slavery of greed. Isa mo gindi hangol ko kay ako pobre man siguro ka sa mua. Anak ra gid taon pa kwenta og pobreng pamilya. Pero we will try our best. Maningkamot ra gid ta nga bawal dili ta maulipong sa salapi. Ni kamot ra gid ta nga naman tungod kay kung dili ta maningkamot sama ra nga wala na tupuy ang pagtulunan ni Kristo. Manindong palihog.